Guys, good evening sa tanan. Kung kaasa mo dapit gibutang sa kalibutan, muli na ta. Karon pa ko nahuman sa duty sa Burger King. Uy, yatay na. Nag-snow mandi ay. Nag-chinilas ra ba ko oh? Ay, klaro. Timbaroy. Ayan na. Uy, kabugnaw. Kabugnaw. Ano na ni, kalit mag-snow, wag man nagsaba. Nahinay taan eh, kay dangog. Isa kada lebe. Itong windshield kaya ito maklaro. Milit na sa okay, let's go. Uy, hanap man, uy, klaro na eh. Walang, andaan ni Ron. Hinay ta. Pasirit ane kay aro maklaro. Kadangog sa kalsada. Nilisod ug mag-snow.
kay mo kuan ba murag usadya wag ligid ba o sakdanan. Naira. Kalibog ang kalsada no, di makita naglinya. Lurat na itong mata ni. Hangin ba dyan?
salamat nakabot na. Uy. Uy. Ahak ng hangin. Uy. Oh, naw. Grabe yung nawa. Uy. Okay. Ay, salamat. Kabot na dyan. Uy. Gaya man mabli. Gaya mo abli, oy. Higda lagi. Asay. Stilan. Hindi nakikapuir ba ko? Asay. Vloggers, oy. Nahinay ko atay nag-snow. Sorry. Nanguga. Uy, lami. Chinilas, pajug ko. Atay. Habot na. Mag-ilis ata, mag-ilis. Okay. Wala kay mag kaon pa kong kuan. Nagdako burger gamay. Gutom. Taon mo tuog na. Oh. Tanaw siya og kuan. Actually, Lavender. this seemed like the perfect opportunity to maybe also celebrate. Good night everybody. Good night. Good morning, good evening, good afternoon kung asa man mo dapit sa kalibutan. Bye-bye you. See you again. It's a boy.